iya sa Dios alang sa sahi atong pagadawaton. Among amahan labing gamahanan, daghang salamat Lord God sa mga pag-ampo nga amo nang napaabot kanimo. Balang Espiritu, salamat sa imong paggabay, salamat sa imong paggiya. At Lord, among isalig, itugyan namo kanimo kanang tanan. Then Lord, nasayod kami. Nga walay malisod kanimo ug sumala sa imong kabuton. Kay ikaw ra may nasayod Lord sa angayan ug the best para kanamo. Ug ini ka kagabiyon sa among pag Lord, dawat sa imong pulong panlangini ang matag usa, lamang matag usa, nagay kami focus dahil himuang Ginoo ngayano namo kasabtan ang imong pulong kini among magkinabuhi sa pag kinabuhi namo matag adlaw palang espiritu magagahom ka magadumala ka sa kinatibuk-an matag usa ka na bisan ako Lord nga imong instrumento ngini kadapat natabang kami nga dunay kasing-kasing nga mas nulundon sa among madungog ngini kadapat kini among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Oh. Amen. Thank you Lord. Ug sa Kolosas 2:1 pa ingon sa Gis nagkanayon sulat ni Apostol Pablo bilang dagan sa Dios iyang sulat ngadto sa katawan sa mga Kolosas samtang siya nabilanggo nining mga panahon. Sige. Kolosas 2:1 pa ingon sa Gis nagkanayon buot kong masayran ninyo kananing kamot ako pag-ayo alang kaninyo ug alang sa taga Laodicea ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Ihimo ko kini aron madahasig sila nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nilang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Isultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan bisag unsa pa kini ka maayong pamation. Kaya bisan tuod wala ako diha uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Diha lang day una mga igsoon sa sunod na day ang verse 6 ug 7 no. Puno pa ingon sa 5 lang day mo. So, agi review no kay series mo kunta mga igsoon. Sa ang previous nga diskutan nga si Kristo anaa kanato pag si Kristo gani naa nato bahandi anon ta ug may mayaon makaambitan niya na igsoon. Ug si Kristo aniya kanato naagay kalipay sa atong pagsakripisyo pagpangalagat. Si Kristo anaa kanato ang atong dala sa katawhan kaayuhan nila. Ato siyang isang yaw itudlo gipahinangno dito sa uban. Karon ang atong kining iluhan ang tumong sa pagpaningkamot sa alagad. Ang kuha na to example si Apostol Pablo. Yun niya nag-antos siya alang sa kayuhan. Aron makatabang siya na ay paningkamot. Paningkamot siya pag-ayo apan uban sa tabang sa Dios. Alang kini sa Kolosas, katawhan sa Kolosas, katawhan dito sa Laodicea, ug bisan sa ubang dapit o makakita sa iya or hangtod asa itugot sa Ginoo nga gamiton siya mga igso, no? Na bisan dili na komportable ang pagministry, bisan lain na ang bation, padayon lang gihapon para sa kayuhan sa tanan nga maministeryuhan. Ang sa English ana, how hard, how agonized, no? Great struggle ang iyang nasinapi apan ang kasing-kasing nga adunay nagdilaab nga gugma no? Alang sa katawan, alang sa kayuhan. Ang Acts 20:18 nasayod kamo kung diyon sa nako paggamit ang tibuokong panahon samtang ako uban pa kami naagi walay usik pa naagi lawom nga concern sa katawhan no kay mo lagi si Pablo na priso man ining panahon na sa iyang pagsulat no? So unsa man ang atong mahuna-hunaan nga libor niya ani nga naghago siya pag-ayo nagsakripisyo siya pag-ayo so sa ato pa diha sa pag-ampo diha ang wrestling sa pag-ampo no og dili lang siya nag-inusara kauban niya si Epapras na ang Kolosas 4:12 kanunay siya nag-ampo nga maniton si Epapras ang ipasabot nini alang kanina so ang iyang pasabot dinhi nga iyang pressure naa sa prayer kay wala man yun niya wala man ako dito uban kaninyo apan ako kauban ninyo so unsang paagi na so unsang paagi diha sa prayer ang akong lawas naa diri sa presuhan apan akong espiritu kauban ninyo mura ba gusto niya ipabalo nga no nga kana ang akong kahimtang. Wala ko diri. Wala ko diha apan naa ako diri pero kauban ta nga nag-antos ko alang sa inyo diha sa pag-ampo. Kaya akong pangandoy gusto ta mo makita nga lig-on diha kang Kristo. Gusto kong mahibalo mo kung unsa kadako ang akong pakigbisog no. Pakig fight gyud no diha sa pag-ampo. No? Sa lain nga pagkasulti gusto niya mahibalaan sa mga katawhan kung unsa kadako ang iyang pag-atiman kung pagkabalaka kanila. So kana nga kasing-kasing so ano nakita ba nato na sa mga alagad sa mga alagad sa Dios. Uh,
Ang tumong sa pagpaningkamot ni Pablo una aron madasig sila, no? Sayod si Pablo sa dagko ng mga kalisdanan nga naa kanila, no? Naa sa mga katawhan nga nakaabig kang Kristo. Apan si Pablo unsa yung gibuhat, miduol siya sa Ginoo kanunay sa mainiton gayud, no? Aron sila madasig imbis nga maluya, no? Imbis kay nawad-an sila umoy na luya nga naman kalit mo kadasig naa di ay nag-ampo sa sekreto. Naa di hilom nga nag-ampo, no? Kaya ang pagkawala sa kadasig pwede man na sa gawas sa tigom or mahimong naan sa kauban, no? Uh, Kabalo si Pablo ana, no? Kana ang mahimong makawala sa kadasig. Kung ang tao pakya sa pagsalikway sa ilang daan ng mga buhat o kasuko, no? Or ang kanang pagpulong bitaw nga walay pag-amping, no? Muna usah na makapaluya sa mga kaigsuonan. Naa sulod sa tigom, no? So, kinahanglan din ang pagdasig diha sa atong paglakaw sa pagtuo. Dunay pulong sa pagdasig dinhi sa Juan 16:33, nga Jesus gibuntog na niya ang tanan. Si Jesus labaw pa sa bisan unsang kasamok naton gituwang, na nung igsoon kung walay pagdasig ang kalisdanan, wagi kahadukan, walay kahulugan, no? Ug wala mawala ang tagtinguha sa pagpadayon. Ang atong pagbisog dili lang dinhi tan-aw nato nga nagi something ani nga nagpataliwala, no? Sa atong pagbisog dili lang sa unod o sa dugo, naigahom sa kangitngit, pwersa sa kangitngit, pwersa sa dautan. Kung kita idasig diha kang Kristo, kita adunay strength, kusog sa pag uh, sa gubang niya ng tanan, kinaang espirituhanon nga hinigiban aron kita magpabilin o gana kang Kristo nato lang tanan man. Amen, Igsoon. So iyang gipaningkamutan, iyang giampo, gipahimangnuan sa sulat, iyang gitudloan, no? Aron sila madasig na mahugpong sa gugma, aron sila mabulahan tungod silang matuod nga kahibalo diha kang Kristo nga bahandianon og mahimaya. So, simple nga application kung kita nasayod mahitungod ni Kristo, dili na ta madala pa sa mga limbong sa mga matod nila, no? So muna mga igsoon, pwede man ang mga mini mingon nga kuan di pa ta sigurado sa kaluwasan, no? Napatay sala, no? Tao ra man ta, so ang may tabuan na mga igsoon. Magduha-duha ta pero kay lig-on ta nga mituo nga secure assure ta diha kang Kristo kana bulahan ta ug di kita matawan-tawan ni ana nga pagabulahan. So ha, so si Pablo na agid siya effort nga gibuhat sama pod nga kanato ng mga alagad, mga nangulo diha sa uh, buluhaton, naagi effort, no? Naagi preparasyon, naagi mga masakripisyo o mga pamilya, masakripisyo ang financial, masakripisyo ang mga panginabuhian, basta mapaabot lang ngadto sa katawan ang may tungod kay Ginoong Jesus. Aron mahimong pundasyon, aron mahimo nilang masabtan kung unsa sila kabulahan sa tanan. Ha? Kung si Jesus mangkon, kung kini ikinabuhi, kana pagkabulahan bagid kayo ng Iso. Pag kinabuhi nga maalamot. So muna, ang pagpaningkamot ni Pablo aron pagpaningkamot sa lagad aron madasig, ma-encourage, ma-comfort ang kasig-kasig. Na ang unang subpoint mahugpong sa gugma. United in love, strong ties. Ang Colossus 3, 12:13, katawhan kamo sa Dios gibulaan ug gigugma kamo niya. Usa kinahanglan ipupati kamo sa uban pag maluluyon, pag mapaubsanon, pag maagop, ug magmapailobot. Pag pinailubay kamo ug kundunan kamo mulo batok ang bisan kinsa kaninyo, pag pinasaylo ay kamo sama nga di pasaylo kamo sa Ginoo. No? Si Pablo naghisgot og sa kamay ng dalan kayo ang gugma sa panagkiusa sa simbahan sa mga magtotoo. No? Ang kaluoy, okay man, kaluoy ka sa salusa. Ang mabination ka kay sa iya, okay man, ha? Mapaubsanon kayo ka, malumok kayo ka kaniya, okay man, ha? Pagpailo, pag-antos na ka, pagpasaylo na ka, apan ang verse 14 sa atong ibasa, nag-ingon, labaw nining tanan, isulob ang kugma, nga mao ang naghingpit, nga, ang hingpit nga higot sa panagiusa. Nagbugko sa tanan, ha? Ngadto sa hingpit nga panagiusa. Kaya importante kayo ang gugma. Dili ang atong tawahanon nga gugma, kaya atong gugma, pilion na po nato, no? Gugma gayon nga gikan sa Dios. Kanang gasa sa balangin espiritu. Diba unsay una? Love. Love. Kung diha, kung palo na na. Kung nakay gugma, musunod na lang, maluoy ka, malapyan ka, pagsanod ka, musabot ka. No, na ang gugma na importante kayo. So dayon sa simple nga application, gusto ba nato nga kita nga mga kaigsunan mahiusa? Ha? Gusto ba nato nga dasig kayo ang dasig kay ta sa atong tigom, atong
promote, ipasiugda ang gugma taliwala sa kaigsoon. No? Ang gugma gayud ang hingpit nga magbugkos sa atong panaghiusa. Imo ning no? Sayo na kilito ko ng gugma yun, gugma may pag abot sa sitwasyon no na atay lisod kayo gugma ang igsoon no. Diya na dayon. No? So mo na may igsoon. Pareho ra tag pagbati igsoon no? Ang atong pagkatawanan sa gahom sa Dios no. Atong iampo, atong iduos pag-ampo, kaliwala nga lagot na kita, kaliwala nga lisod bagay ni dawaton tawana no. Igsoon atong iampo kay sa Ginoo walay malasod. Naa na ang gasa sa balang espiritu. Sa itong pagdawat ni Kristo, ang balang espiritu ni puyo na nato, naadya, dala niya ang gasa. Apan, wala na to gi work out, no? Wala na to gi ampo, gi pangayo. Na ka na maghari, o focus ka na to diha sa pag-Diyos. Ang gugma naghiusa, pasabot, no? Kung mag-focus na sa gugma, wala gi pagdumot. Wala gi hadlok, wala gi pagpamili. No? Naagi tayo makita, pirmi nga, common ground. No? Kay kita, iya naman sa Diyos. No? Kung ang tigom, simbahan, no? Mga magtotoo, may usa diya sa gugma, mapanalipdan pa diha sa pagpakasala. No? Tungod kay di naman ta kinahanglan mo antog laing dapit, laing tawo aron makita tag kinsa itong kalipay nga nasabay, no? Ma-jam, no? Ngita ta asa, diri ta mag-uban pamilya sa Dios. Isip igsuon, diha ta matagbaw mga advice na adiha tulong sa Dios. No? Makasabay nato ang mga walay bisyo, ang bugtong bisyo, ang pagpangalagad ra sa Ginoo. Ang advice pulong sa Ginoo. Ang mga gawit Dios nun. Concern sa usag-usa. So muna magson makapadasig ba ang atong tagsa-tagsa ka mga gawi, mga pulong, mga ganahan ug sabay nato atong mga kaigsunan imbis nga dito siya sa dati nga kasabay sa kahilayan, dili na ka siya mauban ka nato, no? So maigsoon no basin gusto nato mo give up no apan mga igsoon lisod man kay dili lisod kay gugma ako dili kadawat igsoon dili basin mo abot sa panahon nga natin sa panmaigsoon ang Dios nga nagtawag nato matinod ano. He who calls us is faithful, no? Siya naghatag na itong gahom sa pagkamaminatud-on usap. Ang unang Korinto 1:9, ang pagdasig makapasayon sa pagdugma sama sa pagdugma. Jesus. Ang pagdasig makatabang ka nato sa mga panahon sa disiplina o sa pagsulay. Ang pagdasig naghatag na itong paglaom. Ang pagdasig nag-amuma ang hatag na itong pailob ang pagkamabinatuan sa umat. Pag madasig ta, uh, mahimong gaan ang atong mga agian ng mga sakripisyo. Sa laktod ng pag-istorya, ang pagdasig muna yung makapasayon, kapagaan sa itong pagpuyo, isip, Kristohanan din sa kalibutan. Kung walay pagdasig, ang kinabuhi sa kanyang ganina, muragwa, may purpose. No? Kung walay pagdasig, na bugat kayo ang atong pagdawat sa mga problema. Kung walay pagdasig, mag-feel na to, o may siguro yung nag-care sa ako, o may nahigugma ka na to, na magsugod na ito pag-unahon na nga, baka ako siguro ang Ginoo, o may nagtagad sa akong kaiwan, ha? Naaragin ang Ginoo. Diba ang yung pulo lagi he is near to the broken-hearted. Itong mga nakabsa na sa paglaong. Naramagod siya. Pero di lang nato mabati ang iyong presensya. Kay ay harang pun kasagara mo doon lang tao. Labi na sa emerhensya. No? Di nato mabati ang presensya kay ang kasagaran sa mga tao. Ay harang mo doon sa emerhensya. Di na sa apiki na ang sitwasyon. No? Ang Biblia nagsulti ka nato sa pagdasig sa sagusa, sa paghipahinumdum sa sagusa, may tungod sa kamatuoran sa Dios, may tungod na ang Dios na higugma, nagasangkap, ug siya bahandianon, mahimayaon. Kana ang makapugong kanato sa pagka burn out, pagkawad ag gana. Sa una mga igsoon, makatabang sa kanato na makalingkawas tagikan sa mga pagpanglimbong sa kaaway. No? Ang pagdasig makatabang kanato na makasnati ug abunda nga kinabuhi. Ang Proverbs 16:24, ang malumong mga pulong sama sa dugos, tamis ug makayo sa panglawas. Ang pagdasig ng mga pulong kansa kay sunan. Ang Biblia buno sa pagdasig nga atong ipunting ngadto kang Jesus. Tutok kang Jesus aron kita makakaplag paglaom, ang kalinaw ug kalipay. So kanunay gid siya nagaingon no sa pulong. Naduol ka mo kanako kamong tanan ng kapuyan. Gibugatan sa gipasan. Diri mo nako kana no aron makarest mo. Ako'y muangko ni ana. No? Ang verse 13 dayon sa Filipos 13, may kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanato sa Kristo. So naa mga pagdasig diri sa pulong sa Ginoo. Ang Isaiah 40:29 hatagan niya gahom ang huyang walay umoy. Ug ang walay umoy hatagan niya pagdasig. Ang Dios gayud
buhatan niya na ang Dios siya ang Salmo 46:1, ang Dios mo atong dalang panan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang. Ano sa panahon sa kalistanan. Naagay daghan kayo pagdasig sa Biblia nga atong kakuhaan nga ang Dios mutabang matilad-anon gayon. Dili pa ni tinuod, di na ni mong sulat din no? Kay ang naa sa Bible word of truth, word of God. So muna ang tumong sa paningkamot ni Pablo, pagpaningkamot sa mga alagad aron madasig ang katawhan, mahugpong sa gugma ug kaduha nga sampuan mahibalo sa kabulahan. Mahibalo sa kabulahan. Ang verse 2b, makabaton sa tanang kabulahanan nga ikahatag sa matuod nga kahibalo sa ingon masayra nilang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diya kaniya sa verse 3, diya kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa full full riches of complete understanding the mystery of God in Christ na agayod ang awas nga bahandi uh, atong mahibaluan ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Kumplito nga kadasig, confidence, masaligon kay ta sa atong pagkinabuhi. Masabtan nato ang iyang mga plano. Matugkan nato ang kabahandianon sa kasiguruan nga atong maangkon. So diha mo nang malipayon ta, na malipayon ta sa atong pagkinabuhi. Kay sigurado ta sa atong kaluwasan o ni tungod niya na mulawom ang atong tinuod nga pagrelasyon diha kaniya. Si Jesus mianhi para tudluan ta may tungod sa Dios Amahan ug sa mga makapahimuot sa Dios. Tudluan ta unsay angay buhaton. Siya ang nagtudlo kanato sa manual sa atong paggamit sa atong mga kinabuhi. Yung unang pagampo ni Pablo nga sila makasabot nga ang tanan nga gikinahanglan nilang masayran na aragyot kang Kristo. Na nasa kasayop sa kulusas kay naay mga mini naay mga nangita sa kahibalog kaalam dito sa gawas. Dili nila makaplagan kini kay ang tanan na aman masayran ang Kristo Jesus. Dugangan pa nila si Kristo Jesus. Nagampo si Pablo sa bugos nila may baluan unta nga ang kaalam makaplagan lang jud diha kan Kristo Jesus. So muna ang pagdasig nga kita mahimong mga tinun-an alang sa pulong sa Dios. Kay kung mas daghan tag makatunan bahin kang Jesus, mas daghan pud tag alam nga mabatunan sa pag-atubang nato sa mga kalisdanan, mga makaluya sa atong pagkinabuhi. Ang tanang kaalam na ara yun kang Kristo Jesus. So ato gyud no, ang si Pablo iya gitang balikon birahon ang atong punting tanan ngadto kang Kristo Jesus nga kaya mo pa igo tagbo sa tanan nato panginahanglan isip Kristohanon nga nagkinabuhi niining kalibutan. So una mo ison si Kristo mao ang misteryo nga gipadayag yadtong mutuo. Ang yawi sa pagbaton sa bugos sa bandi hingpit ni pagsabot nasa Kolosas 2:2 mao ang mataw pag-usab pinagi sa gahom sa balang espiritu born again no ang espiritu nagasusis na tanang mga butang bisan sa halom ng mga butang sa kinahanglan kita na mataw dili sa tawhanon pagi kun dili sa espiritu hanon dawaton si Ginoong Hesus kasing-kasing ang balang espiritu puyo munang bag-o nga pagkatao na bag-o nga gadominar sa atong pagkatao siya ang magtudlo kanato sa halalom may tungod sa mga butang sa Dios. Si Jesus naghatag na itong gahom sa pagbuhat kung unsay mataro. Mahimong posible ang pagkinabuhi ng Dios noon pinaagi ni Kristo Jesus. Dili ato-ato ra nga pagka-Dios na dili gikan ni Kristo Jesus. Kita kamutan, kahimutan sa Dios ug kita adunay kaalam sa pagkinabuhi. Ano ang misteryo sa Dios? Plano sa Dios sa kaluwasan pinaagi ra gyud ni Jesus. Dili na to masabtan ang dalan sa kinabuhing dayon kung wala miabot si Jesus no ang iyang kamatayon o ang pagkabanhaw o ay nag-abli kanato alang sa kaluwasan o bag-ong pagkatao no muna ang kasing-kasing Pablo alang gayon sa ilang kalig-on sa ilang pagtuo no? Gusto gayon ni Pablo na madungog sa ilang disiplina o kalig-on sa pagtuo na ang disiplina no? Sa diha nga mo tintal ang kaaway mo tintal ang pagkawalay desperado na no si Pablo gusto niya nga makita sila nga muhangad ngadto kang Kristo nga mo ay naghatag og solusyon nga masulbad ang sala na sa diha nga moabot ang mga makapaluya gusto ni Pablo nga mosalig lang sila ng Kristo Jesus
muna yung tumong sa iyang paningkamot aron madasig mahugpong sa gugma, may balo sa kabulahanan, o ikaduha nga punto aron dili matunto. Ang verse 4 gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop ng mga pangatarungan bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Verse 8, busa matuni nga dili kamo matuntos sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulungan nga gikabilin-bilin sa mga tao gikan sa espiritu nag-hari sa kalibutan apan dili diay gikan ni Kristo. Gisultihan yang gipasdan-an yang warningan nga imong padala sa mga mini, no? Expert sila sa pasikot-sikot mga palusot. Apan si Jesus, kang Jesus lang ang atong bahandi og kaalam. Apart from Jesus, we are still blind and dead spiritually. Bisag unsa pa na sila ka-expert, hanas man, ha? Kay ilang man ning giastadihan og maayo, no? Ang mga pilosopo nga dimati pero dili gikan kaalam sa Ginoo. Kung gatuon sila nga mga mini, si Pablo pod naapod siya discipleship, no? True leaders, yan gipahimangnuan o gitudluan, di ba? Ato nabasa kanina uban sa grabing fight niya, wrestle diya sa pag-ampo. Sama man usab nato igsoon. Nabahin ta sa product ko, no, sa mga prayer product ko sa discipleship training program nga gihimo din sa The Way Christian Ministry, no? Daghan man mga mini, no? Nga scammer, no? Mga mo hypnotize, mo brainwash, no? Sama sa mga babae nga na ilad sa gugma, no? Kung maligon ta diha ni Kristo dili na ta basta-basta mailad pa, dili na maanod-anod pa sa mga paling-paling, no? Muna magbantay sa mga maayo kaayo nga pagkabuhat nga argumento, mga katuohan. Pero grabe din ang limbong. Grabe nga mga kadani nga sinultihan. Dili ta patunto nila mga iso. Kay walay makalalis sa pagkamanluluwas ni Kristo, sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagkalabaw, sa pagkatinubdan sa tanan. Labi na siya ang tinubdan sa atong pagkamataro. Walay makalalis na sulid ng mga kamatuoran. Gusto nila bungkagon sa nipis kayo nga verse nga ilang gusto uh, gamiton in wrong context para lang nga ilang tumbahon ang atong pundasyon diha kang Kristo Jesus. Ha? Ang mga kasalanan lagmit madani sila na sa uh, mga ilang mga nahuna, no? Igo na nakaampo na ko, nakaalagan na ko simbahan, doble panalangin ako sa Ginoo, no? Apan walay bisan usa nga makapaduol kanato ngadto sa gugma, grasya, pagpasaylo sa Dios. Ang gugma sa Dios walay kondisyon. Bisan sa panahon makasala kita, bisan dili patangayan iya tanggi higugma. Nang siya iyang ipadala sa Ginoong Hesus sa cross. Na ang grasya, pagtuo. Una mga isuon, dili nato ibutang atong pagtuo sa buhat. Inoon kinahanglan magpabilin ng atong pagtuo kang Jesus. Diba yun mga isuon. Kasi ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi. Unang gusto po ipasa ni Pablo ang sulat ngadto sa Laodicea ug sa uban nga mga wala pa makabalo. Aron sila madasig, aron sila magpabilin diha sa plano sa Dios ng kaluwasan diha ra gyud kang Kristo Jesus. So muna to pagdasig ning kagabiyon ay kita sa atong panagtigom, panag-iusa mga totoo ni Kristo na ang dayon kita ang pagdinasigay, panag-iusa, isip, sakop sa pamilya sa Dios. Committed to carrying out Christ's work in our lives. No? Magkahiusa kita. Labi na ang gugma sa Dios magbugkos kanato. So kana ang atong mensahe karon nga ang tumong sa paningkamot sa mga alagad sa Dios aron gid madasig, aron gid mahupong sa gugma, aron mahibalo unsa kabulahan kung kita ana kang Kristo Jesus. Ayon nagpadala igsoon na ta sa sakto nga dalan, sakto nga kamatuoran o sakto nga kinabuhi saan sa Dios. Tinago sa Dios sa Kristo. Pagampo ta, labing gamahanan nga Dios, ang mga mahandagang salamat Lord God sa mga kamatuoran nga among nadungog karon. Kalad mamuhat sa matag usa nga magpabilin kini ug among kining makinahanglan. Walang espiritu Lord magpahinumdom ka sa matag usa kanamo. Wala kay labyan bisan Lord sa musunod pa nga mo watch diha sa mga online Lord na record Lord. Salamat kayo. Mamuhat ka, mga panalangin ka sa matag usa. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.